and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ayaw kit buksa pa. Kung kaatsihon ka ni mo, puki yun ninyo. Kay mi ato sa likod sa kapilya ang retaso. Ako nilang sindulan. Ayaw. Akong may kaatsihon. Ayaw, Rul. Ayaw. Ay, mangko. Ay, salamat. Bibiyak na ang retaso. Jay, sige na, pauli na. Tingali kung sana sa'yo mahuna-hunaan ni Wena. Wa ba'y kumahadlok ni Wena kung kinabuhi ko lang unta ang iyang gibaharan. Nagkasabot ko sa'yo na sa imong balatian, Jay. O gisabot ko ikaw. Salamat kayo, Ann. Sige, una mo pang nakaw si Carol. Siguroon ko nga way daw tamay tabo ninyo. Ayaw ka pala ka, Jay. Kaya paubanan man minikap og mga tanon. Ayaw ko balibarin ninyo. Sige na, una mo sa pagpanglakaw. Kap, may gabi eh. Uy, Milay, nag-apas ka ni Anastasia? Laki Kap, hangtod karon wa pa man siya mauli. Oh, dili pa sab sila dugay na mauli si Carol. Wa di ay mo magkasugat? Wa ban Kap, Sagdi lang Milay. Iniguli ni mo. Tuan na sila. mauba. Ay, salamat kaayo Kap. Ay, gusto tuod, nagitug-anan ka na ni Anastasia mahitungod sa iyang nabati. Muna akong gikabalakan, Milay. Pero kung isalig na to sa Diyos ang atong dangatan, kinahanglang punan na to ang atong pag-ampo. O kita mismo, mao'y mupahigayon o kausaban sa atong kinabuhi. Oo, sebot mo ipasabot Kap. Kinahanglang anda mo na tong daan ang atong kaugalingon sa bisag unsay mahitabo sa atong kinabuhi. Kung karon doon na tayo kontra, paninguhaon na to nga samtang wa pa moabot ang maong katalagman, kinahanglang mauli na ang maayo ninyong kapubuton sa imong kontra. Ako'y imong giigo Kap. Wa ko'y giigo, Milay. Bisan ikaw, makakumpirmar sa akong naobserbahan nga dali kayong masilo ang tao sa iyang isig katao tungod sa kasina. Tungod kay huyang ang gugma sa ilang balatian. Sige Kap, mo pauli na mi si ate kay tingalig to Anastasia sabay. Nganong magpadaog man yun ang tao sa iyang pagkatauhanon. Day, wa lagi kay timig samtang naglakaw ta paingon sa inyo. Dili tingali may alang sa usak-usa ni Jay, Day. Ha? Ano naman, Day? Gibaharan ni Wena ang kinabuhi sa iyang inahan ug mga igsuon. Di siya makamaong manalipos sa inyong relasyon? Day, dakog bilis sa iyang kinabuhi ang gibahat ni Wena. Ug si Wena, dili makamaong mo surrender sa iyang tinguha alam kang Jay. Nagigbuwag siya ni mo? Ako mo'y mihatag kanya kagawasan. Ginoo ko. Wa na mo, Day? Usahay, nakamahay ko nganong gitugtan pa kong mahigugma. Pero mag-antos lang di ay. Naipaw pa ko ingon ato ang inyong istoryahan. May pag-uti ka dada dito sa Luyos Kapilya. Okay ra day, uy. Mas maisap nang magmalinaw ng hunahuna ni Jay. Ingon man sa pang akong hunahuna. Unya, wa na gyud mo. Wa na day. Abi na ko mamalinaw ng akong hunahuna. Human ko itugaan kang Ann. Ang nakapahasol ako. Labaw na hinuon nga kanunay kung maghandom kang Ann. Di na gid siya mawa sa kong hunahuna. Nga nawa mo ihatod si Anastasia? Nakugang ka?
Nagtuo kang mibiya dayon ko dito sa luyo sa kapilya. Unsay imong katungod nga masuko? Nalimot ka ba di ay sa kumbahan? Angay ka magpasalamat. Gagyatagan ko pagbili ang akong pamilya. Maayo masayod ka. Nga makamausag ko mo barog sa akong gitagal kanimo, Jay. Usa lang kasimana, Jay. Ayaw ko gadlo ka. Dili ko makamaong manghadlok, Jay. Pero makamao kong mutuman kung unsay akong gibahad. Buhata! Buhata, Wina. Aron imong makita, unsay akong isukli nga kabangis diyan nimo. Jay, anak, ugma, mao nagatapusang adlaw nga gitagal ni Wina. Ayaw ko pa hinumdumin ni anak ma. Pero may daotang mahitabo kang butsoy. Tingaling dili na nato siya makita, Jay. O kaha kung ato magani siya makita pa, namugnaw na ang iyang lawas. Jay, anak, intahon. Aron masiguro nato nga way mawa nato. Ugma, way manglakaw nato. Dili sila mangiskwela. Dili. Magpabilin ang tanan, suding baya. Kinuo ko. Huwag ka magbasol, ma. Ganong gitingob mo ang imong panahon ni atong salbahis nga Wina. Kung misabot ka palang sa unta sa iyang tinguha, mabulahan ang atong pagpuyo, Jay. Bisag klaro na nimo ang kadautan ni atong babayhana, mituo ka lang gihapon nga tumano niya ang iyang gisaad nimo. Jay, Madautan si Wina. Kaugalingon ra niyang interes og kalipay ang bililhon para niya. Basta way malakaw ugma. Magpabilin ta dinhi sa atong bahay. Ano pa man ka makatug? Wa pa ko magduka, auntie. Mamakak pa gila siya na ako. Ha? Nabaw ko, Unsa imong nahibawan, auntie? nagsulti mo si Jay. Wag itingali ko iswerte sa kukma, auntie, no? Ano man? Gidaog siya sa bahat ni Wena. Ug mas labaw nga bililhon ni Jay ang iyang pamilya kaysa among relasyon. Unsa? Auntie, hinayay mo tingo. Dili ko gustong mahaya ni Mama. Di ko gustong musamot ang iyang kasilak ni Jay. Ano? Nagtuuray ka? Nga nalipay ko sa desisyon ni Jay. Bakba ako na siya. Dili tinuring yung gugmarian niya mo. Auntie Fanny, Maoy ang ipasalig na ako nga pagkamatya niya ang iyang pagbati diha ni mo. Uriya sa bahad lang sa kababae. Mahadlok na siya. Iya kang isakripisyo. hinay-hinayon sila patay ni Wena, Auntie Fanny. Unahon ang iyang kamanghurang igsuon. Bisan pa! Ayaw na lagi kasuko. Makaluluoy kaayo si Jay kung mahitabo yun ang bahad ni Wena. Mayo lang kunog iyarang kinabuhi ang maamong. Mayo tag iyarang kinabuhi mo'y kibaharan ni Wena kay okay ra. Nagtuho ka di ay. Ngaman og patay ni Wina sa iyang mga igsuon o ginahan. Dili isunod si Jay kung magbagahigid ni. Auntie Fanny, Unyag, isunod ka pa hirungon niya ang babayana. ginuuray mahibawon sa'y mahitabo sa atong kinabuhi, Auntie. Nga bang isog naman kayo na sa Wina, uy. Iyasap na. Pero iampo ko nga hatagan pa sa glaing hikayon. Unsa? Mauna, Auntie. Iampo ko sa labang makakakahom. Nga hatagan paglaing hikayon si Wena. Aron masayod siyaon sa kanindot puy-an kung magsunod kita sa pagtulunan nga gisabwag sa atong labang makagagahom. Di pala ko tsugog maayo ni Jay. May relasyon na gyuday sila si Anastasia. Og mas bililhon pag gyuday niya katong propetang bakakon. Kung may swerte, si Butsoy may unang magkatilaw sa bala ning akong armas. Kung dili gihapon mosunod sa akong gusto si Jay, parehas ra nga wa siya pagmahal sa iyang pamilya. Dili ka mahikawat, Jay. Kay hangtod pa ang babae nga bililhon kanimo, maamong sama. Matamnan sab sa bala ning akong armas. Paitan nini ako kahimtang. Naluoy na kay kunian sa mong panagsulti kaganina. Mihilak sa pagkayo. Dili kay siya rin gisakitan. Ako mo'y labing gisakitan. Kay tinud-anay ang akong paghigog pa niya.
hapit ko malumoy sa tiyang mihilag sa maayo. Mibati ko tumang kaluoy niya. Pero dili ko sa badawat nga ako may makaingon kung mag-anto sa mga ako mga manghod. Unsay angay kong buhaton. Misabot ako pagkikugmadian sa rin gisabot niya ang ako sitwasyon. Matod niya, dagko namin nakita. Ug dili ko mahimong talikdan ang mga tao kakaputol kong kinabuhi. Pero mahal ko siya. Mahal ko kayo siyan. Milay, nagmatanas dayon? Maubitaw na ako nahibod nga nate. Kawa man ako siya makita nga migawa sa iyang kwarto. Gidibdib gid niyo ang nahitabo. Unsa gitabuha ate? No, ayun lang. Kay nga ano ba? O say ayaw na lang. O unsa man hitabo nga gidibdib ni Anastasia? Wala gusto na si Jay. Ay katawa ha? Ayaw pagmaya. Kay kung magmaya ka, parehas ra nga gisaulog mo ang pag-antos karon sa imong anak. Oh, Anastasia? Ma! Oh, nga naman ka? Nasuko kang wati ka po kawa? Unsa ron? Ma, auntie! Oo na kina ako gikahadlok ang maabot! Tanan ninyo! Managat na sa kapilya! Magdahig mo! Kaya ang sunod na ng daonog, mo na ang magkusog na linog! Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!